Kanunay gayon ikaw nakig-uban sa imong mga katawan. Bisan asa man kami nagalakaw, Ginoo. Mugat anaman kami sa among panimalay. Ikaw gayon ang among Dios, nakauban ka namo. Ug wala gayon mga kadaot nga maabot sa imong mga katawan tungod kay ana ikaw ang gamahanan o kahibulungan nga Dios nga nagabantay sa iyang matagusang mga katawan. In Psalm 23:1, ikaw ang among magbantay, wala di makulang ka na among Dios. Tungod kay ang among Dios nga among gilagaran, among Dios nga among ginaday, Dios nga wala imposible, ang Dios nga mahimo niya ang tanan. Tungod kay gamhanan kani adto karon ug so umaabot. Siya ang Dios nga gamhanan. Takos gayud siya nga atong pasilugan sa tibok natong kinabuhi. Takos siya nga atong halaran sa tibok natong kinabuhi o mga bagday. Hallelujah. Continue to worship the Lord. Atong isentro nga atong unahunang kasing-kasing diya sa atong buhi nga Dios. Katinudanan kay ka nga Dios. Sa imong tulong, sa imong saan. Dili kay mapakyas sa imong saan nga rin ka namo, Ginoo. Amo gayud ka ng huktan ang imong tulong mo Dios. Kay ikaw ang Dios na dili kay mamakak. Hallelujah. Katapatan mo Dios dunay at dakila. Oh, we worship you Lord. Katapatan mo Dios dunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kabantay sa aming puso, sa aming buhay. Papurit pagsambay, bukas noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka sa kausapang katapatan mo, O Diyos. Ato kiniisulti sa buhay nga Diyos. Hallelujah. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay sa aming puso, sa aming buhay. Papurit pagsambay, bukas noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka. Kay buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa lahat ng oras, sa bawat araw, sa bawat araw, yes Lord, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong
mapawalang hanggan. Pinupuri ka namin, O Diyos. Pinupuri. Sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad. Tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos, siya sa atin ay nagmamahal. Pinupuri ka namin, O Diyos. Pinupuri. Sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad. Tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos, siya sa atin ay nagmamahal. For the last time, pinupuri ka namin. Pinupuri. Sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad. Tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos, siya sa atin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos. Mabuti ang Diyos, siya sa atin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos. Mabuti ang Diyos, siya sa atin ay nagmamahal. Yes, hallelujah. Maayugad ka nga Diyos sa matagusan na mo nga kinabuhi. Ikaw ang Diyos nga nahigugmang ka na mo. Ubiligay mausabang imong paghigugmang nga ka na mo, O Diyos. Ikaw ang Diyos nga mahigugmaon. Ikaw ang Diyos nga matinud-anon. Salamat sa grasya, pabor. Nga mong ihatag ka na mo sa matag adlaw. Atong pasalamatan ang atong buhi nga Diyos. Hallelujah. Salamat Ginoo sa kinabuhi. Nga mong ihatag ka na mo karon. Salamat sa kadaugan, O Diyos. Salamat sa kayuhan, Ginoo, sa tanang adunay balatian, O Diyos. Salamat sa kaligon, kadasig ni mong ihatag sa matagusa ka namo. Salamat sa kadaugan, O Diyos. Taliwalas sa mga pagsulay, mga problema, mga kalisdanan. Ikaw nagahatag ka namo kadaugan, O Diyos. Ikaw nagahatag ka namo paglaom, O Diyos. Na ikaw ang Diyos na magakuha ka namo. Ikaw ang Diyos na nagaandam ka na upulianan niya sa kalangitan. Abo ka na gilauman o gituuhan, O Diyos. Na sa tamang panahon, Ginoo, ikaw ang makauban diya sa imong gingharian, O Diyos. Salamat, Amahan, sa pribilehyo ni mong ihatag ka namo karon nga niya kami buhi, madinaugon, malipayon nga nagapangalagad kanimo, Diyos. Salamat, Amahan, sa kadaugan. Salamat sa kinabuhi. Salamat, Ginoo, sa gininhawang imong gihatag ka namo karon. Busadalaygod ka, O Diyos, sa walay katapusan. Salamat sa pagdawat nimo sa among mga pagdaig, pagpasalamat. Ug tapos ka nga mudawat nining tanan, O Diyos. Hallelujah. Ikaw ang Diyos nga balaan. Ug tapos nga ikaw nga pasidunggan sa imong mga katawhan. Dalaygon ka man sa walay katapusan. Kanimo lamang ang tanang dungog himaya, kadungganan, pagdaig, pagpasalamat. Diha lamang sa gamhanan ug balaan ug kahibulungan nga Dios nga mausugin ng Hesus Kristo. Ang tanan magaingon og amen. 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 Hallelujah. Glory to God. Talikod na ang tanan, ang Dios gayon. Malipay nga iyang mga katawhan nga gipadayag ang iyang kadaugan niya nga angkon diya sa pambuhi nga Dios. O igsuon
Muan nila ka diri sa tuwang. Padayag sa imong kadaugan. Dalaygon kay atong buhi nga Dios, tungod kay ang Ginoo way nagauban ka nato bisan pa sa atong panimbahon karon. Siya nagahatag ka nato kadasig, bisan pa nagpasalamat ko sa Ginoo nga siya nakiguban ka namo bisan pa kanako nga ana ko gibati ba kay kalito lang ko pero pasalamat ko sa Ginoo diyon ta mo simba. Kaya jud akong lawas pero murag nakuha na ko ba kay ngadto mo sa ati bibi karon naghigda-higda pa ko kay sakit ako mga batang nya karon ko nga dili jud bot sa Ginoo nga di kung kunatay bation labaw pa magani ang Ginoo nga giunsa to siya sa cross gani nga grabe kay iyang mga pagsulay nga iyang nakuanan unsa pa ba ka nga batang lang o kanang sakit lang atong ulo mo nang nagpasalamat ko sa Ginoo kay wa jud madaogon ang buhat sa kaaway. Ang Ginoo jud nagpahiluna ba nga di jud ta magpadala sa atong gibati kundi kinahanglan jud ay ato jud tagagpabuot ang buhaton sa Ginoo. Kay ang Ginoo may maghatag nato kumpleto nga kaayuhan. Mao na akong ipasalamatan sa Ginoo tungod kay siya nagiguban ka nako, siya naghatag ka na nawa na biya po sakit sa kong ulo. Tapos salamat ko sa Ginoo kay siya naghatag nako kumpleto nga kaayuhan. Mao na akong ipasidunggan ang atong buhi nga Dios tungod siyang kaayo. Ug akong ipasalamatan dungog og himaya diha lang lamang sa kang Ginoong Hesus. Amen. Pagkita magkuadad ka ng Praise God, mabuntag sa tanan no. Maayo lang Diyos sa tong tibok kinabuhi no sa tuwag yung tanan. So ako po, di po lang kawang ng pagpasalamat sa tumbuhi nga Diyos kay tungod. Maayo yun siya sa akong kinabuhi sa mga pamilya o labi na gid sa ako kay kanang syempre dako kayong kanang pabor ba ngaya jud ginahatag sa kuha sa tanang mga prayers and kanang sa tanan ako gina-desire ba nga miski wa pa man naabot ay no nga ihatag gyud sa Ginoo og kanang ang patient bitaw dapat naagid na sa tuwa. Pasalamat ko sa buhay atong buhay nga Dios hitungod kanang sa kinabuhi nga iyang ihatag pa kanako sa akong pamilya nga kanang kompleto pa gyud mi og sa maayong panlawas nga iyang gihatag og sa panginahanglanon everyday nga siya jud naga-provide jud og pasalamat ko kay Tony Agi, quarantine man gyud. So kapoy kayo og sa tanan nag-ampo kanang sa ba kanang syempre mahadlo ka kay quarantine kanang nanadyo na sa imuha ang kanang mind nga laway kulba kanang nalawita sa positive ana. So sa ako na try na ko na nga na feel na ko ba nga tungod lagi sa sighuna-huna nga patay quarantine nami ana god kanang murag madala na puti buklawas nimo ba nga murag maluya kay to ginahuna-huna na nimo pero pasalamat ko kay naay mga tao nga nag-ingon nga ay lang jud kay stress kay walay tao nga namatay sa COVID namatay ang tao tungod sa sighuna-hunag mga kanang negative nga stress na kay sila tungod positive sila anak god. So ako po kanang dito pa mi sa ospital syempre daghan jud kaayo makasugat jud mi kanang sa mga tao. So ako po nga permitted jud ko maga-pray sa Ginoo nga Lord kanang ikaw lang maga-guide bahalag wa koy gamit diri sa ospital kay dili man jud ko pwede mo sulod kay 18 pa man ko. So ako bali ka na nagtabang-tabang lang baka mangwilain mabira na. So ako jud ato dili jud ko sure kung ay dili jud ko unta mo uban. So sa pagkagabi pa lang ato ang sabot ra ko di sa Asuncion. So wala problema kay di man ma-quarantine man mi kabalo sa dagan ko sa pagpanganak sa kwang murag iyaan na to nako kay asawa to sa igsoon ni mama. So, kanang abi na ko dito ra ba sa Asuncion, makoy problema nga dili lagi ko ma-quarantine niya, dali ra kaayo kay syempre hindi man nakaanak niya karon pa nagkalisod sa ikalima. So mo to nga
kanang bahalag kanang nami kanang arguments sa ato nga time sa katong nang sa sakwa pero imagine ako gipalabi nga kanang di ko motabang oy kay inana-ana. So ako pasalamat po ko sa Ginoo kay gitagaan ko niyang heart nga kanang unsa bitaw ka na wala dili na nako isipon ng mga o ako kita ay pasalamat po ko kay katong nga time katong akong iyaan 24 hour gikan sa alas 7 minangato dito hangtod nag alas 5 dira na siya gisurindiran sa kanang midwife ba si pautong-utong niya kami gikan paggabi hantod nagbuntag na lang siguro gid siya pautong-utong atong pagka alas 5 niya na ang katong midwife man nato nga kanang dili na mo surrender na daw sila i-refer ng kapalong mo tong gi-refer mo tong pag ato na po na mo dito ningon na po itong taga-kapalong nga refer natin siyang regional kay 50-50 kung kay dili lagi daw normal kay diabetes pag yun na ba yung high blood so di man daw kompleto na sila dira mo tong gi-refer me alas 10 na mi naabot so murag minsan dugay-dugay na gid ka ito dito pero pasalamat ko sa Ginoo kay katong nga time pag sulod ato ang pasyente napagigawas nga buntis nga positive so dito mi naunsa ba nga patay nakaana mo ko patay na kanina kumanto kong kauban patay na kay mao na mabutoy result nga nigawas ay mao na butoy time nga kanang unsa na bitaw nag-ana namin nini na mag-positive din si auntie ba mo tong pagka 2 days ato ay 1 day pagkabuntag na ni unsa naman ang doktor nga wala pa mo kabalong wala na daw ginapaging ang inyong pasyente mo to niya akong auntie ra pa akong nina ra pa ni sulod dito kay tungod ang inyong pasyente na positive mo to paggawas ni nina niya sa ko nga kanang may murag subo kay niya ang dagway ba no sa man ni may positive man daw si tata kung mo to pagkadungog ko na ako nga sa miskan dili kay ko sa unsa sa ilahaw kay man ta kabalo kung asa di siya na ako kabalo kung asa di na niya nakuha so itara ba gid something kanang napa siya dito mo tong katong time naginilakay na lang gid na unsa man nang way ako gusto rin ko uban dito to ay gusto rin ko mutaba pag ako mapud kali man kana mo gusto na bitaw yang na inaning hitabo nga sa motong nangutana mi sa kay asymptomatic man siya ba di siya gibati wa siya gibati gyud nga miskan unsa katulad yung pag-swab niya nay kana mo sa basa yan diri kay tong di ka naghilak motong na positive to nya pasalamat gyapon ko sa Ginoo kay 1 week sila dito gi-quarantine ay patawagan na mo ay ningon na tong doktor niya patawagin niyo ang LGU pakuha mo diri ug ipa-quarantine mo 14 days mo tong kanang abi na ko kanang quarantine na tayo lang bahala na ni basta di lang jud muli sa tong balay-balay kay lisod na madamay na pud sila mo tong pag-quarantine na unang adlaw sa patong hayay pa kadaghan kanang murag gihimo na namong kataw ay kanang katawanan ba kay hello wala tag piniliso ani nga hakdan lang ba niya ablihan lang tong trapal para kuha tong operasyon nga gihatag ana bitaw sa pagkadagayan nga sa niya ako nanapot ko gi pamatin diri mo to bala ka na pit mo sa manimoy kanang wala pa sub test na mo niya siguro gid ko ginom ato kanang lemon juice mo to pagka wala ko nang dahong nga pagka 4 days din ang sang quarantine mo i-swab na nila ay 4 days ay mga 1 week na dito ang lapas i-swab namin so mo to nga niya ako under kay naapag yun na gusto man ninang niya ako kay ginaingnan ako nila nga napatay ay natuwa ko nga igaga nga sa timay-may di mapositive ani kay giubo niya na sige lang niya na ako nga sige lang pasandanan mo ako din sila Lord kay ginasumog naman ko nila ba nga nang patay tanin lang nga sa timay-may ang mapositive
balik dapat nag-quarantine ani. So kay kanang ingon bitaw pasyente gusto man sila oy grabe yan nila oy kanang makausap pod pa. So mga to nga sige lang nakaana ko nga sige lang makita naman sa swab result. Mo to paggawas sa swab result napa may 4 days na bilin kay Martes mo tinawag sa ay 3 days na lang. Nigawas ang swab test nga ang result negative basta parte na mong ambak kay kanang sa kaya syempre nagpampupod ko ato nila pastor sa dagan po tinagas nga negative lang mo jud unta kay syempre kung close contact ana mo gud daw nga kung close contact ka sa mga pasyente nga positive so mga positive would ka ba mo tong yana tong isa tong taga-barangay nga pasalamat mo kay inyong immune system is kanang isa daw ligon nya mo to nga mugawas ang takmi ikuha na naman trabaho excited lagi nya gi adto na pud may kapitan nga dili pa man pwede mo gawas kay humanan pa niya 14 days nya mo to na usa na pud may kaya nga mo kinaon nito is kanang mga murag mo sa nabito sa imong kay balik-balik na lang kung makagulay pa nagsara pod ano mo tong pasalamat ko sa Ginoo kay ang iyang pabor gyud ba ang mga pagampo ninyo kay gidungog gyud sa itong buhay nga Dios nga negative gyud dako pod ako pasalamat kay tungod 3 ikatulong nga Sunday wag gyud ko kasimba o murag hapit ang gibagbulan kay kung ako kasimba ron bulan na gyud kay di gyud biya ko kasimbahon pa ni Papa pero isimba na lang gyud ko kay basing usa pa lagi daw mga sa diri yung kaingon ba nga sigla sige katato niya, ikan pag-quarantine ba? Negative naman, pero salamat yapon ko sa Ginoo kay tungod sa iyang kanang pagkamay sa kuha, gitagahan ko niya kanang may panlawas o kanang sa blessings yun ba, kanunay niya ginahatag sa amuha o sa among mga youth kanang magkahigo sa tanan o miski daghan mag problem kaya gihapon taba sa Ginoo. Ako balikan do himaya din lang kaniya. Okay, salamat kay kaayo sa mga nagahatag og mga testimonyo. Okay, so salamat kay sa inyo praise the Lord kang Desiree nagmalampuson ang iyang kinabuhi kaliwala sa mga pagsulay nga niabot kaniya. Okay, so salamat kayo nga pauban na po nato siya. Okay, so salamat kay sa Ginoo niya na kaniya kitang tanan aduna gyud tay mga kadaugan. Amen. Aduna gyud tay mga kadaugan, daghan mga kasinatian, daghan man og mga pagsulay problema nga niabot nga ni kanato apan dili ta magpadaog. Amen. Kaya ang magpadaog sa mga pagsulay, problema, makaluluoy din kayo. Malkansig yun. So, madako man ang problema o magamay, padayon yun ta sa unahan. Amen? Kaya ang tinuod na ito nga puloy-anan, ana sa langit, wala na ini nga kalibutan. Amen? So, dalaygon ka ayong buhi nga Diyos, so walay katapusan mo ato kita din karon sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Okay, our time is 9:28. Okay, so ako aning pamupan lang basta lang kay ato ang ikuano about the life of the fatherhood mo na ato ang tema karon magapanindog ta sabtang ato ang pag-augba ng ato mga Biblia ya sa Salmo 103 versikulo 1 magsugod sa versikulo 1 Psalm 103 verses 1 to 13. Okay? Salmo 103 or 103 versikulo 1 ngadto sa 13. Okay? So mao kini ang mensahe nga nakasulat dinhi Dayga ang Ginoo o akong kalag, at ibukong pagkatao nagdahig sa balaan niyang ngalan. Dayga ang Ginoo akong kalag, ayo kalimti ang iyang pagamaluyon. Gipasaylo niya ang tanan kong mga sala o giayo niya ang tanan kong mga balatian.
Giluwas ako niya gikan sa lubnganan o gipanalanginan ako sa iyang gugma o kaluoy. Gibuhong niya ako sa mga maayong butang aron magpabilin akong batan-on ug kusgan sama sa adila. Nagugum ang Ginoo dapig sa mga dinaog-daog ug hatagan niya sila justisya. Gituganan niya si Moses sa iyang mga laraw o ipakita niya sa katawhan sa Israel ang iyang mga buhat. Maluluyon o mahigugmaon ng Ginoo. Dili daling masuko o puno sa gugmang walay paglubad. Dili siya magsigig pangasaba, dili bulungtad ang iyang kasuko hangtod sa kangturan. Dili kita niya silutan sumala sa angay kanato. Dili kita niya paninglan sumala sa atong mga sala o kalapasan. Sama sa kahabog sa langit ibabaw sa yuta, mosab kadako ang iyang gugma kanila nga may kahadlok o pagtahod kaniya. Sama sa gilayon sa silakan gikan sa kasadpan, mausap ang gilayon sa pagwagtang niya sa atong mga sala. Sa mga maluluyon ang usa ka amahan ngadto siya mga anak, maluluyon usab ang Ginoo kanila nga nagpasidungog kaniya. Magampota. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, padayon kami Ginoo nga nagsimba, padayon kami Ginoo nga nagadayon kanimo. Salamat Ginoo nga niining adlaw niining mga oras gitagaan pod kami nimo o Dios o pribilehiyo nga kami makasimbangan kanimo. Kaliwala man Ginoo sa mga dagkong pag-uyog kasinatian nga dili maayo sirkumstansya apan Ginoo dili gyud mi makalimot diha sa mga saad diha sa mga pulong ikaw dili mo biya ang ni kanamo mo talikod ni kanamo. Mo na among pagabuktan kanunay aron ka kami o Dios padayon nga mo simba, mo serbisyo nga kanimo Lord. Kaya tinuod nga puloy-anan dili kini nga kalibutan, kun dili ang tinuod mo nga puloy-anan kun hain ka dili o Dios at tuaw sa kami Ginoo niya. Salamat Ginoo sa mga pulong nga amo madungog karon. Nga kini makahatag og pagpukaw, pagbadlong, pagtudlo sa matag usa. Sa pakanako Ginoo tagay ako galipon. O bisa pa Ginoo sa imong paggamit ini kanako paday ka Ginoo. Salamat kaayo ning tanan. Dalay ko na imong pangalan sa walay katapusan kay mayaan kadungganan mga pagtuboy kanimo lamang. In Jesus mighty name. Okay, so maayong buntag sa mga kausapa. Good morning everyone. Amen. Maayo ba ang atong buhi nga Dios? Amen. Sa kanang panahon maayo ba ang Dios? Amen. So last Sunday, kasagaran jud gisaulog ang Father's Day. Okay, this month of June is a Father's Day. Kasagaran last Sunday, third Sunday is gisaulog or giselebrar ang Father's Day. Adlaw sa mga amahan. Amen. Adlaw sa mga amahan. Pero karon mao ni ato apod karon nga Domingo last Sunday ta kay na-delay man po nato ang pagselebrar sa Mother's Day in the month of May sa last Sunday po ta. So karon Father's Day po ta. Amen. Amen. Last Sunday of this month of June murag sa karon nga kwan May June 27 karon no. Okay, praise the Lord. So, wala itong diskutan karon. Mapipila ka mga amahan nga naa karon. Kasi mga amahan mo puti halining uban. Pero dili lang kay ni makasentro sa amahan, kundi parang puli ka nato nga mga anak mo say dapat natong buhaton para malipay ang atong mga amahan. Para po sa mga asawa kung say buhaton para malipay ang mga bana. Amen. Amen. Praise the Lord. So dili ta magtutok dinaa sa amahan lang. Siguro mao ni Father's Day atuwas lang i-appreciate. Amen. Pero atuwa din appreciate ang ato ang amahan nga nasa langit. Amen. So the life of fatherhood or ang kinabuhi sa pagka-amahan. Ang kinabuhi sa pagka-amahan di gyud lalim mga kaigsunan. Dili man ta makaingon nga nakasinati na day ka, amahan na day ka. Inana, no? So, makita na to. Amen? Amen. The same kan Jesus Christ,
The same kan Jesus Christ, bisan og si Jesus Christ is undisputed, nagpabiling sa nga nagmadaugod, wala Diyos sa nakasala. Pero nga nung makasabot man siya sa tuwa, sa panahon nga makasala, nga nung iyahaman ka pa sa iloon, wala nagpasabot nga naka-experience panggulpog ko ana. Dili lalim nga makasala. Nana, dili in ana sa makita. Amen? Amen. So, in ana, wala nagpasabot nga mingon ang uban mas dindo to maka-experience ka. Kay mas effective ka. Kay imong na sinati, pwede man na, pero dili na lang nato ulaton nga maka-experience lang ang makasalaan na. Kabalo tao gitagaan tag-alam sa Dios. Amen. Amen. Para dili nimo na ma-experience o para makalikay jud ka. Wag na ang Biblia nagtudlo nga unsay dapat atong buhaton. Inana mga kaigsunan, ang kinabuhi sa amahan dili gyud lalim. Amen. Diri karon sa Psalm 103 verses 1 to 13. Mabasa nato dira agad gibasa nato kaganiha o namatigdan nato na susi kung unsa ka may gugmaon ang amahan nato nga naa sa langit. O yan na mention lang, na quote lang, kung unsa pud ka may gugmaon o makamaluluyon ang amahan, mas labaw na gyud ang atong Dios. Amen. Basahan nato pagbalik ang verse 1 ha. Dayga ang Ginoo o akong kalag kay wala gina ang author niini si King David daw nawat-an sa og kanang excitement nawat-an sa og kanang bitong kalami sa pag-alagad sa Ginoo. Mubati man jud tanana pero gidasig ni Haring David ang iyang kaugalingon. Laliman ka anak, istoryahan niya iyang kaugalingon. Dayga ang Ginoo o akong kalag. Ikaw ra man gihapon na. Bilang manday mo kabuok, nana ba? Pero wala nagpasabot ka duha mo kundi gidasig nimo imong kaugalingon. Amen. Amen. At tibuok kung pagkatao magdaig sa balaan niya nga dayga ang Ginoo akong kalag. Ug ayaw kalimti ang iyang pagkamaluluyon. Mao lagi na sometimes kung makasala ta mo na is murag maulaw na ta sa Ginoo. Amen. Maulaw ta sa Ginoo. Labi na gyud kung intentional na. Amen. Yeah? Pero mo lagi na dili kalimtan nga ang Dios nato nga atong gilagaran maluluyon. Muna si Haring David gitawag sa a man after God's own heart. A man after God's own heart. Naaman na yung mga kuan yun sila, identification, mga pangalan nila. Si Abraham gitawag sa the father of faith. Kay kuya ko sa pagtuo, mutuog yun, tungkol atong itistingan sa Ginoo nga ihalad, iyang patyon ang iyang anak, sunod yun siya sa Ginoo. Kaya nagunaw na siya nga naayong hato ng Ginoo. Gitawag siya the father of faith. Si Haring David po gitawag siya a man after God's own heart kay ang iyang kasing-kasing ba muduol din siya sa Ginoo sa panahon nga naa siya kapakyasan. Mga edisyon pa sa ilo. Mana gitawag siya a man after God's own heart. Verse 4, giluwas ako niya gikan sa lubnganan o gipanalanginan ako sa iyahang siyang gugma ug kaluoy. Wala nagpasabot nga si Haring David naa sa lubnganan, kundi kitang tanan daw sama kita nga naa sa lubnganan. Amen. Kay nahilayo man ta sa Ginoo. So malas pa sa ingon ni Pablo sa Epeso kapitulo 2, kani adto patay kita tungod sa atong mga sala o tungod sa atong pagkadautan. Naata sa lubnganan spiritually, patay ta. Pero tungod sa dakong gugma sa Dios, gipanhaw ta niya. O wala ta nagpabilin diha sa lubnganan. Verse 5, gibuhong niya ako sa maayong butang, aron pabilin akong batan-on ug kusgan sa mga sama sa agila. Bisan og si Haring David nagkatigulang na apan ang iyang kusog nagpabilin gihapon. Amen. The same as ipakita nato nga labi na sa mga batan-on nga lipunta. So ang batan-on bisag batan-on pa
natigulang na. Nga naman, sugol sa Ginoo nga preach the gospel. Pero maluya, apoy. Wala din na spiritual is na bitang wikta. Pero kung sa mga dili maayo, siguro mga batanon karon na lasin kaayo, likon kaayo. Amen. Kita po kamupod nga mga adult, ipakita nga likon gihapon mo. Amen. Wala nga padayon mo sa pagbuhat sa mga buhaton sa Ginoo. Amen. Gitug-anan niya si Moses sa iyang mga laraw. Sa verse 7 ta. O gipakita niya sa katawhan sa Israel ang iyang mga buhat. Maluluyon o may gugmaon ng Ginoo, dili masuko puno sa gugmang walay paglubad. Mao yun ang Ginoo nga pagilagaran, dili daling masuko. Dili daling masuko o puno sa gugmang walay paglubad. Dili siya magsigig pangasaba. Dili mulungtad ang iyang kasuko hangtod sa kahangturan. Amen. Masuko lang siya. Ato mga tao nga wala nagatuman sa iya. Pero wala nagpasabot nga nasuko na jud siya kanang mubiya na jud siya. Kundi kanunay siya nga naigugmaga kung sa ila. Dili man pareho sa tao kung suko jud na. Amen. Pero dili po pareho tanan ha. Mga nagnapoy mga tao nga pipila ka mga tao nga bisag nasuko na pero nagpabilin ang gugma. Amen. Christ-like ba inana. So palagsa ra jud kaayo na pero mo nindot kaayo nga ikinaiya nato. Amen. Suko na ka pero nagpabilin ang imong gugma. Dili nato na i-promote kay mingon lahi man gyud ang Ginoo. Lahi man gyud ang Ginoo. Kaya mo nato na. Amen. Dili man ta perfect pero makaya nimo na nga imuhang kanakitang ikuan ang duha kag inaya nasuko ka pero nagpabilin imong gugma. Amen. The same sa Dios, bisan og ang tao nakasala, ipahilayo siya pero nakadunay siyang nagasunod. Nagapangandil nga mabalik sa iya. Amen. Amen. Verse 10, dili kita niya silutan sumala sa angay kanato. Dili kita niya paninglan sumala sa tumasala og kalapasan. Sama sa kahabog sa langit ibabaw sa yuta, mosab kadako ang iyang gugma kanila nga may kahadlok o pagtahod kaniya. Sama sa gilayon sa silakan gikan sa kasadpan, mausap ang gilayon sa pagwagtang niya sa atong mga sala. Sama nga maluluyon ang usa ka amahan ngadto sa iyang mga anak, maluluyon usab ang Ginoo kanila nga nagpasidungog kaniya. Amen. So diri karon maoron ta ni ato ang point or punto nga kining 13 verse 13 pero gibasa lang nato ang verse 1 to 12 kay ngano man para pud makita nato madungog kung unsa gyud ang atong amahan. O ngano naka-mention man diri sa sulat nga may tungod po sa mga amahan na natin sa kalibutan. Nga kung mahigugmaon o maluluyon ang amahan nato niini nga kalibutan, labaw na yun ang atong Diyos na nasa langit. Amen. So the life of fatherhood, dili lagi lalim. Dili lalim. Kaya sila ang sa na miaging ulan, nagisgotag Mother's Day, ang inahan, mga inahan sila ang ilaw. Sa kinibisay sa ang ilaw? Suga sa panimalay. Ang amahan po usaman haligi sa panimalay. Sa ato pa kung walay amahan, guba ang panimalay. Guba ang panimalay pero kawa na may amahan pero wa man naguba ang panimalay. Depende na. Amen. Amen. Kay usa magnaapang amahan pero way ayo pud ang amahan, guba pa sa tanang guba ang panimalay. Amen. Okay, our foundation, ang tinuod nato nga pundasyon para magpabiling ta nga mutindog ang atong mga balay. We are the true house of God. So Jesus Christ na gyud. Amen. Pero mo lagi na mobalik ta dinha karon because Father's Day kining nga bulan
in the month of June, para ni atong mga amahan. Amen? Nga dili lagi lalim ang ilahang trabaho. Lain-lain ang mga kinaiya sa amahan. Pero wala nagpasabot nga kung daotan na nga amahan, dili na po nato kanang karon bitaw i-appreciate gihapon nato. Amen? Ang ilahang kakugi, ang ilahang mga gibuhat as a father nato. Amen? I-appreciate gahapon sila. Kaya tungod kay dili lalim lagi ang ilang trabaho. I-pray nato sila kung dili man sila Kristohanon. I-pray nato ang atong mga amahan. Amen? I-pray nato sila kay walay imposible diha sa Dios. Diha sa mga pag-ampo is adunay dakong kahimuan. Mo gina sa tuwa mga minsay mga niaging bulan nga ang yawa nagapamuhat sa tao. Amen? O dili lang kay mingunta nga ang yawa musunod lang sa tao, mailhani mo na nga naiyawa sa iyahan kay gakirik-kirik kung nangusog. Kung dili giklaro gyud ni Jesus Christ dito bisan dinaakaron kana bitong normal tan-awon. Mugawas ang yawa o demons, magdala og laing mga 7 espiritu more than that para mas madaot pa gyud siya. That is why ampuan nato sila. Amen. Kaya sa mga pag-ampo, na padlo po ng mga demons. Kaya doon na pong himuan ang mga pag-ampo. At o pong hinumduman ganun na ba, ganun isugo man din ng ano kinahanglan man tamang ampo. Kaya ang pag-ampo lagi na pong himuan. Amen? The Father, our Father is merciful. Maluloy-on. Dili ata karon sa kanang tinawhanon nga kanang kuan nga kanang amahan nato sa kalibutan. Ang atong amahan is mga buhutan. Mga buhutan. Amen. Amen. Mo nang ngano man bisan og naa sila yung mga kinaiyahan, tingali o ba dili maayo pero wala sila makalimot nga kana bitaw ang ilahang kana bitaw responsibilidad. Napakanon yun nila. Amen? Nabay amahan nga bahala na mo diha. Nga naaga po sa inyong balay ng puyo. Di yun na sa mukuan, mulihog yun na. Dalay tingali mga something nga binuhatan nga dili maayo, ang uban sugarol. Pero di yun na kalimot. Nga mupakaon sa imuha. Amen? Kaya nga naman, naalagi gahapon lagi ang ilang pagtagad. Amen? Responsibilidad. Maluluyon sila o may gugmaon. O nga